Arjong, diri na ta sa itong bagong balay, Jong, ha? Hapit na ta. Diri na lang sa atake para makalimtan nimo mga kaagi dito sa tuwa ba. Diri sa ta, Jong, ha? Diri sa ka. Diri sa ka, ha? Magkuha o pagkaon nimo, ha? Ang sindig-sindig kimon sa kadira. Dira ka, ha? Han? Ihambis ang pagkaon si mong kuya, be? Dira siya, magkaon to ron. Uya, Jong, bataan niyo, eh. Bihan. Ang kutsara niya pa. Selamat kayo, ha? Kaon. Ay, dili ka ng kutsara. Hindi naman pa. Taagid ni. O, kaon jud no. Kaon ba? Lamig. Ay, di ka ng tinidor. Hindi ko natin ba? O, kaon jud. Kaon lagi ba? Unsa naman yung bataan ni? Lando! Girag na humang lando, Jong. Pagmata ba? Ayaw na paghando mato kalando ba? Kaya wala na si Lando. I've loved you only in my mind. Lando! Jong! Tarungay mong kaugalingon, Jong. Lando! Jong, pagmata, Jong, sa realidad. Ha? Pagmata sa realidad, nga wala na si Lando. Lando? Jong, nadyo yung mga tao nga moabot si mong kinabuhi nga para pasakitan lang ka. I'm broken again. Sakit? Pasakitan ka. Huna-huna, Jong. Basig nakalimot ka nga mubalos pa ta ka Marke. Marke? Si Marke ang inungdan aning tanan. Mubalos ta ka Marke. Balos, Marke? Mong tarungay mong kaugalingon kay mubalos ta. Mong kaon na para maayo na ka. Balos ka, Marke pa. Balos Balos ka. Balos ta, Jong, murong pagpaayo, Jong. Bantayan ka sa kuwa, Marke, ha? Many months later. It's been 2 months. Wala na jud ning kontak og balik sa ako si Marky ba? Wala naman siguro to siya plano nga balikon ko. Gimingaw na ba jud ko sa iya ha ay. I miss you, baby Marky. Jong, kumusta? Ayos ba pa? Naawa sa yung anak, eh. Nya, kumusta akong performance pa? Okay kayo, nak. Murag gwapo na ikag mga birada ron ba? Tisoy na kay si Marjong ron, no? Dako na Jong ikag kabaguhan, Jong. Siyempre, basta ako magbag-o, tinud-anay na. Nagpakulor ko sa kong buhok, Marjong Bieber. Ug awa ko manamit pa. Tisoy na kay ko manamit ron. Grabe ba, murag dili naman ikaw tong dating Marjon nga sigpamayo. Mo na akong gingon na pagbag-o. Ang dating Marjong na sad boy, dili na ako ron. Unsa naman day ka? Ako na ang Marjong na chick boy ug ultimate pack boy. Pack boy na ko pa. Ano sa naman ni si Kuya, oy? Nya, unsa may mga tirada ni mo ron, Jong? Irada na ako ron pa. Mga single mom na pa. Grabe, walo pa yun sa akong anak, eh. Alangan pa, nasa single mom ang true love. Puti kamay. Basta kay abroad lang. Kana. Tagay ko gisa, ha? Ako'y bahala ni mo pa. Pero, tempa, Jong. Nyag maabot to si Marky ron, saon mo na to. Maabot si Marke. Wa na'y daghang langay. Kitla na nako tong kinabuhi. Pusa gyud ito ron. Tae ray di mahilot ato. Nya, bantay na ta. Kaya basig kwaon niya si Hana ba? Mukalit na beto gabot. Wala namang ganito'y paramdam. Bitaw pa. Dili to kakumpiyansahan si Marke. Nya, sige. Asa man mong pambunal? Ako'y problema, nag-andam na ko dire. Good. Isa kahapak ka na ning Marke, kalimot yun dyan yung pangalan. Kana, John, muna akong ganahan, Jong. Nya, magbantay na ta. Tara! Bantay, dira ha. Kaya basig. Ako'y bahala pa. Asa man na, Hana? Di ba giingnan naman ka nga, di na ka magkontak ka, Marke? Pa! Sos, Hana, ipagagay si mong ulo, Hana. Kaya dako kay nag-atraso si Marke sa mua. Di man ko mo kontak niya ba? Mag-order naman unta ko ba? Mordirog. Ma-order ko cake, kay gusto ko mo ka og cake. Aw, girang, manugo rata. Niya akong cellphone. Ipayor na to na ugma. Hintay, bitaw ka ha. Gili, lingkod na, lingkod. Manugo ta. Butchok. Chok. Call? Butchok, paminaw ba? Puspusan na karon. Ay, nagabili Butchok.
Gaya ni mo chok. Oy, namisugo ni mo ba? Ay, sinsya kay Col ako. Kan dito Col. Saan isugo ni mo Col? Kanay palit sa ditong cake we. Asa dapat Col? Dito sa tagom. Dali, Chok, kay gusto na mo kaon si Ana. Oh, dali dito ka. Kwarta be. Tapli lang sa bigyan ni karon. Sige Col. Damay. Bastos nga mag-ama. Maupay nagpasugo. Maupay nagpatapal. Meanwhile, Jong, saan na oras, Jong? Oras pa? Alas 2 na matingali ron pa? Putik kamay kadugay ba itong butchok nakabalik? Asa ka man to nagpalit si Butchok, bay? Dabaw pa man tingali to ni palit og cake? Grabe yun si butchok suguon ba? Sa gasar po ito naabot. Gigutom na rabaya ko. Putik ni si Butchok. Oh, Han, nana si butchok oh? Dugaya bata, oy, pagdali, Chok. Kitsa to, Jong? Si Marke! Sako, Jong! Sako bang! Dali, Jong! Marky! Bidagan! Relax. Ako ni si Marky. Marky. Kumusta? Okay lang. Medyo nigwapa lagi ka pag ayaw lagi. Mas niputi ka ba? Karon pa lagi ka niabot. Wa ka lagi ko ni mo gikontak. Alangan no. Nagulat pa gali ko og timing gani. Mo na karon ano ko si motobangan, ano si problema na? Pero giunsa nimo? Wala ka ani man ka diri. Simple lang. Kasyong kwarta. Puting tiil. Kwarta. Sa kalibo. Bismil pa nan. Karon ka. Wait for me, Bibihana. Moro to. Ah, mo ba? Oh, mo to akong gibuhat para makaani lang sa imo ha. Nya kinsa man tong gigukod? Tauhan na to nako. Gibayaran na to nako para malipat sila. Unya, dili na kay ko magdugay. Kay kabalo ko moabot na to sila, nalakpan na to nila akong badi-badi dito. Kamusta man ko nimo balikon? Ayaw kabala ka. Balikon lagi ta ka. Kabalo biya ka nga love kayo ta ka. I need somebody who can love me at my worst. Unya, madto sa ako, di ko magdugay. Kay kabalo ko, madto na sila karon. Ping. Bye-bye. Taron ka, Markiha ka. Dakpan na juga Markiha ka. Patay, kitig, yung kinabuhi sa kwarong. Sakpan na juga na mo, impas. Ang dugay na juga na mo gipangita. Ikaw inungdan nga nung nabuwang ko. Tagal ka kagatraso. Di na ako makalimtan mo mga sala sa kuha. Kitla na dyan nato ni kinabuhi pa. Mau na ni Pang. Yun na, Jong. Jong, di man ni mao, Jong. Hala patay. Mao man ning anak sa kapitan. Impas. Mao lagi na. Ayaw lagi mo batakag pangulata. Tay jud mo ron. Ipatawag jud ta ani sa barangay ron.